Ay. Sama ka, sama ka. Ay pa, mulaag sa karon pa. Sabado, bita karon pa. May klase. Unya og Sabado, tinglaag din na og Sabado di ay nga ting limpyo man na diri sa balay. Wa kita ang mga kalat diri oh. Ay ing nag-akura imong palimpyohon da, ikaw naglaag ra ka. Alay ng papa. Ingan, nanggod pa. Paguman ako glaag. Uy, asa man ka nakatuon na muuna kag laag kaysa sa maglimpyo. Baliktad man na imuha. Dapat maglimpyo sa kag-una diri, usa ka mulaag. Tistingi gawa sa sulod. Alaguta, yun yung papay. Toro. Sige, gubag yun ang portahan kay ikaw kung ipulian na ron. Ba, ginidaan. Badaan mo, tubag pa dyan. Ay, dali. Saan mo lang limpyonan ba, bes? Okay, kalagon na kita. Sus po, huwag wala ni naglain akong paminaw. Ako rin mo limpyo ani diritanan ba? Kamu ba? Huwagin mo ikaluwi sa inyong papa. Bisa nagkasakit-sakit na, digin mo mutabang. Bi, sige na ako limpyon. Paluloy, yung dayon ay. Kana oh, kita ka na, kanang mga sinapsapan sa lubi diha. Naisako da, ibutang na, iisa na sa sako para malimpyo po na diha. Tabangin yung papa ba? Lagi, malimpyon na lagi ko. Paluloy dayon. Paluloy ba dahi ko? Luwi lang dyan ko tanaw, kinasakit biya ko. Tarungan na diha ha, limpyo dyan kayo. Lagi, sigbat balik ko. Daghan na paani ay. Pag hinay anak ha, kay matunok ka, hait biya na. Kay mag-inom sa kong tambal. Asar, sipok na tayo. Siya pa yung ingon-ingon nga. Dali na tayo makita. Away na, gaya na diri. Alasin, basin, tuwagay palag siya papasin. Na, kana lang. Saman, tuwa na to siya ng balay. Na, madlok mo ko sinay kay makasapan po tagapil. Susto mo kayo. Dali lagi na. Tara. Dali lagi na. Mantay kasi na. Ay, turad na to. Sipok na no. Lalo, kung saan siya nga libang? Mura kang garing malibang ay. Balas man. Tato. Uy, Pok. Nara malika dira. Dito madira akong sabot. Ha? Unsay ipok nga pataka naman mo? Si Kinte man di ay na. Ikaw magod ba pataka? Ay, magkagod. Karaningan na si ipok na. Pataka mo bakit sa din ang gipangita si ipok? Oh, si Ipok. Abi na magsipok ka. Gani plus man jud mananggod. Unsay pariyog na mo kabaw. Gapo-gapo gud ko ka ipok gamay ay. No, sumbong di nga Ipok no. Ay lang, sabot ato bitaw na. Bitaw kinsa nang gipangita si ipok? Oh, si ipok kita ka. Si ipok to oh. Tara to ta. Na, di nakalaag ay gisugo na siyang papa. Asa magatoy? Asa pa man di ay muuli na. Wow. Okay, bye. Uy, Pok. Gusto mo na Pok? Kita ko nang lumpyo ko. Sa man ay naglimpyo. Anak ka, mulaag ta karon. Bitaw. Mula, kita. Inyara, tiwason sa nakunikay mo. Sukos, papa. Atik na po na siya ba? Say, atik. Mula, lagi ta. Pagulan mo dito ako. Kaya masunod ako. Bantay, bitaw ko hab. Tara dito na tulad ko. Apas ah. Lagi. Tama ang guro ni ay. Nagmaroon kayo ni. Pa! Ay! Isa man, okay na? Oh, okay na ito pa. Gagmay na mo ito na pilin. Nya, mulag na ko pa. Kasi mulaag, di pa na maway, daghan pa ito gawas oh. Tara. Ano sa malayo? Pinahuman. Sige na, to, pagdali. Kaya mo naman ka dito, kanina po do last na lang na, para makalaag ka. Kini kita ka ng mga plastic. Kuha na diya kay hugaw kayo. Ada ganap na pa. Ay, may pag nagpaso na lang ka pa. Humanday yung na dito. Sus, ayaw ka balaka. Kaya tagaan lagi tagagkorta karon paglaag nimo. Kanang isuhol na ko sa laing tao. Sa imuha na ako naihatag. Sa mano, kira? O sige, bantay ka. Bayad sa daan. Grabe, si Kristaha, puni mo. Uy, dara o, tagaan. Lagi ka lagi. Oh, may 100 o. Bantay, ginan. Kini. Iwasa na ha. Dapat malimpyo na tanan ha. Lagi.
Di, dapat wala ka naon niya. Ini 100 ginan di kong trabaho ni. Koy ata budaya ni. Uy, dagkan biyo kayo. Ay, alam ko na. Uy, ito tagak. Ay, daot man eh, uy. Okay, pabalik-balikon man ta. Nasa pinte man oh. Ano siya? Muli na daw siya. Tara, doon na kita. Uy, Kintoy. Ikaw si Pungwag Santol, liyab. Oh, kau nagita kakuha, daot pa jud oh. Natigatig na siya ba? May minasan, be. Daon, mukaan magamog na ulod. Ilong, mamatag ramang kag na ulod. Kuman, kamu pa'y tagaan. Ay, sana kung sa demo di oy. Ay, mugulat. May ipok diri kay manglaag ni. Ay, tuwa si Ipok ko. Uy, bay, gusto man mga akta ninyo na. Tabangin sa akong tirbawon ta, para madali. Ala, ina, pre na patabangon pa man jud ni. Kani ikaw, ra na pa kulat, rami diri. Ay, magkabalaka, kaya naman ko yata sa inyo nga. Ilo, korta ba eh? Apil ko pukbe. Ay na, mandisikin to yo. Nindot na. Sige, para madali. Kaya ta, mag-usap man po ni pod. Dito. Dali, raka ito. Kutong na itong mga basura dito. Tara ta. Tara. Hindi ba ako? Laban nyo dito sa layo. Para sa limpyo na eh. Sige, sige. Sige ba, limpyuhan nyo na drama yan. Ay, magkabalak ka, gaygaan man tamo. Antay bito ka, tagi mo ha. Dali, Dot. Dali mo sa Dot. Dire, siguro rin. Kayo naman rin. Sin, asa dali maglabay mo, Sin. Siguro dito. Ay, gawa Dot, oh. Kasi nga po sa akong 100, oy. Wala lang dyan kasing silip, ay. Naday! Okay na guro nito yun, no? Po, okay na, Lipo. Oh, okay na. Pahit sana. Aman siya, Sin. Apa dito po ko, naglabay. Oh, last naman tayo yapok. Okay. Ay, salamat at natapos na rin. Kaya ni Yasin, oy. Sin, pagdali, di ba, Sin? Gani, naglabay pa kita. Oh, dali mo. Daran yung sweldo. Pare ko rin, unsa man ipok, 15 ra. Ay, 5-5 ra tani, boy. Unsa man eh, oy? Bukot ba kayo ito among giasa? Ano, sige plamo drabay. Kamu pagitaga ng 5-5. Wala, di klaro na si ipok, oh. Dili mo binakit plano, boy. Pa, manan ako dito pa. Pwede na kumulaag. Ah, dali ara ba? Sige lang mo to nimo. Sure ka na human dito nimo tanan? Ha, lagi pa. Iskan pagtanawon nimo, tara ta. Bantay bitaw ka ha. Walang. Limpyo. Alam na ganina. Wala. Oh. Mana limpyo nimo naman lagi gyapon na. Wala ko na ganina pa. Ako na lang gilimpyuhan. Promise pa oh. Promise. Anya unsa day na? Fake day na. Unsa man atik ra na? Alay na, ni oy. Ambi to 100 gyakong gihatag bi, ambi to. Ambi. Alay na, oy. Lain. Limpuhin na da, limpuhin. Di ka kalaag karon ha, limpuhin na. Sukuon ka ha. Tiwasan na diha, tiwasan na. Kana malimpyo gina tanan. Ina, oy. Boy, ako si ipok, boy, ako, boy. Ako, boy. Pok, bugat, pok. Alay na, ni mga bataan ni oy. Anong 15 ra mo gihatag? Mana angay ni mo?